Unsa man ning swata? Kibilin sa akong hinigugma. Love, pasaylo ako sa nakabot na akong desisyon. Nga ako, nagpalayo nimo. Abi nimo, love. Kaniadto, love kayo ka nako. Kaysa akong pagtanaw nimo, love. Ikaw ang pinakagwapo sa tibok kalibutan. Pero karon, love, sa akong tanaw, ikaw na'y pinakabatignaong sa tibok kalibutan. Maong hiniguyo ko sa akong bagong hinigugma. Usbon ko. Sorry kayo, love. Love. Anong kingon naman ko ni Manila, ma? Kasakit sa kundugan. Magtaro mo kung mula. Kasakit sa kundugan. Nausam ni si Brad? Naghilak man? Kasakit sa kundugan. Brad? Ngano ka, Brad? Kasakit sa kundugan. Brad! Nayutiay ko, Brad! Sa'yo na UTI? Ikaw? Na UTI ka, Brad? Brad! Nayutiay ko, Brad! Sakit akong UTI, Brad! Brad? Sa UTI, Brad? UTI, Brad? Nagdughan man na yung gikat? Brad! Kini akong UTI, Brad! Lain ang UTI, Brad! Ha? Ang sana ng klasya sa UTI, Brad? Kini akong UTI, Brad! Umasa! Tapos, iniwan! Ha? Bungot sa uk-uk!